fire is not punishment. It is preparation. Ang kalayo, dili siya usa ka pagsilot. Aban kini, usa ka pag-andam kanimo. Unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 7, ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Ang tuyo niini, maong pagsulay kung tinuod ba gayon ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayod usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Unsa ang purpose sa mga pagsulay? Unsa ang purpose sa kalayo nga atong nasinati sa kinabuhi, which is ang mga naganlain na mga kasakit sa kinabuhi, dili aron silutan ka. Dili aron nga bungkagon ang imong kinabuhi. Dili aron nga ikaw mubiya sa Ginoo. Dili aron ikaw nga maluya sa imong pagtuo o mutalikod sa Ginoo. Ang purpose sa punishment or sa kalayo nga imong nasinati sa Ginoo sa imong kinabuhi is your faith. Ang imong pagtuo kinahanglan nga i-refine or sometimes i-refine kini sa Ginoo pinaagi sa kalayo. No? Pinaagi sa kalayo sa mga pagsulay. Na atong tanawon ang theological explanation. Not every hardship is Satan attacks or giatake ka ni Satanas. Ha? Dili po di siya bad luck. Unsay pasabot sa bad luck? Kanang malas. Ha? Walay malas sa Kristohanon. Isa nagagamit direk bad luck. Walay malas sa Bible, ha? Or God forgetting you. Ang punishment nga imong nasinati igsuon, dili kini atake ni Satanas. Dili kini malas sa imong kinabuhi. Dili tungod kay nakalimot ang Ginoo kanimo. But sometimes, it is God refining you. Usahay manggod, magunahunata na malasa gyud ako eh. Usahay mo ingon ta nga grabing atake ni Satanas sa akong kinabuhi. Usahay mo ingon ta nga gikalimtan ako sa Ginoo tungod sa mga pagsulay. But I want you to know na kanang imong mga kasakit sa kinabuhi, dili aron silutan ka, apan gusto sa Ginoong limpyuhan ka. Mahugasan ka. Ngano man? Kaya nga ang mga dili maayo nga nahimo atubangan sa Ginoo, mao kini ang kalawang sa atuang faith diya sa Ginoo. Og sulayon ta sa Ginoo pinaagi sa mga kasakit sa kinabuhi para mahugasan ta. Kaya ang imong anak bitaw kung makasala, usahay latuson man ni ba? Ngano man? To remind him or her nga nakasala siya. Kasabaan nimo, silutan nimo to remind her or him nga nakasala siya. Para matanggal tong mao nga kalawang, nga mao ang sala, and then maputli siya atubangan sa Ginoo. Ano man? Mo resulta man to sa iyahang pagbasol. Kung baga kung nakasala ang mao nga bata sa imuha, mo resulta tong imong kasaba, imong pagbunal sa iyahang paghinulsol, pinaagi sa pagpangayo ug pasaylo, diha kanimo. Kay kung dili nimo latuson, dili siya mahibalo nga nakasala siya nimo. The same pod kanato ng mga Kristohanon. Dili bot pasabot nga nakasala ka or kanang kasakit nimo, dili bot pasabot nga gikalimtan ka sa Ginoo. Dili pasabot nga malas na. Dili bot pasabot nga giatake ka ni Satanas. But sometimes imuhang sabton na kanang imong nagian igsuon, usa ka na siya kapag putli sa Ginoo kanimo kay tingali nakasala ka batok sa Ginoo. No, imbis na mangluod ta sa Ginoo, maghinulsol ta sa Ginoo, magbasol ta ug atuang hinuklugan ang atong sala nga nahimo diha sa Ginoo. Kay nakasala man ta. No? Si Job bitaw sa diha nga nakasala sa Ginoo ug gisilutan siya sa Ginoo, wala ba siya nag-ingon na gikalimtan siya sa Ginoo? Wala man siya nag-ingon nga malas jud ko. Kundili, unsay ang gihimo? It is God who puts me on this situation. It is God's punishment
Kay tungod kay nag-disobey ko sa iya. So, imbis na mabagulbol ka sa Ginoo, mangluod ka sa Ginoo, mas maayo nga hinuklugan nimo ang imong kaugalingon. Ug moingon ka, Lord, masaylo ako ay nakasala ko. Mao ni hinungdan sa akong mga kasakit, mga latos sa kinabuhi nga akong nasinati. Dapat inana ang imuhang hunahuna. Makasabot ka nga kanang imong nagian usa ka na kapag putli sa Ginoo nga naha kanimo. Ha? Because God is more concerned with your holiness. Ha? Why? Because God is holy. Ingon ang Ginoo, be holy because I am holy. He is more concerned of holiness. That is why kinahanglan kanyang i-refine, pinaagi sa bulawan o pinaagi sa kalayo, sama sa bulawan nga gisulay sa kalayo, ug ingon niya nga mas bililhon pata ug mas labaw pata sa bulawan. So mo nang i-refine kita, pinaagi sa kalayo para makahinuklog kita sa atong kaugalingon na kita nakasala batok sa Ginoo. Dili tungod kay wala nakagihigugma sa Ginoo. Dili tungod kay nakalimot na ang Ginoo sa imo ha. Dili tungod kay gi-abandon ka or gibiyahan ka sa Ginoo. Gi-refine ka sa Ginoo because He's more concerned of your holiness. Gusto sa Ginoo na kinabuhi kang holy at ubangan sa Ginoo. He is more concerned of your holiness than your comfort. Mas concerned siya nga ikaw magkinabuhi nga balaan kaysa kining ginatawag na kahayahay or kahupayan. Na dili siya concerned sa asa ka malipay, asa ka komportable. Dili sa concern ana. He's more concerned on your holiness. Tanawang illustration. Mahimong putli tan-aon ang bulawan kung pagainiton sa kalayo o pagatangtangon pinaagi sa kalayo ang kahugaw niini. Abot kung kabalo ba mo unsa ng bulawan. Abi ninyo sa mga nagunahuna diri ang bulawan parihaan ang literal na makita nimo sa salida nga ano gid kayo, gold jud kayo kasinaw-sinaw, hayag kay nga gold niya nakabar siya. Dili na. Accordingly sa kay tata nga katong nagsimba diri sa una nga bot na nasuto sa agdaw puyo ra sa bato napabato dira nga minero o treasure hunter. Ingon niya ang bulawan nga makita nimo diha sa yuta or asa man dapita dili na pareha ang naa sa salida nga gold bar unya sidlak-sidlak. Kundili ang makita daw nimo color gray. Kinahanglan pa nimong i-refine sa kalayo, i-process kanang gitawag nila proseso para mahimong inadto pareha sa salida. So ma-refine, malimpyuhan siya, pinaagi sa kalayo lamang. Ingon pod ni ana ang atong kinabuhi. Para mugawas ang imong pagka-putli at ubangan sa Ginoo, kinahanglan nimong i-refine. Pinaagi sa kalayo sa mga pagsulay diya sa imong kinabuhi. Not to destroy you, but para mugawas ang imuhang pagkaputli ingon na Kristohanon. Ang kalayo dili siya ibutang o ang gold dili ibutang sa kalayo aron tunawon o bungkagon. Gibutang sa kalayo para matanggal tong dili gold. Some things in your life, pride, imong garbo, imuhang sobra nga pagdepende diha sa imuhang kaugalingon, sa imuhang kahimtang, sa imuhang kahupayan. O ang imuhang huyang nga pagtuo, o ang imuhang dili makanunayon nga pag-ampo diha sa Ginoo, sulayon pinaagi sa kalayo para i-remove kini sila. I-remove ang imuhang garbo sa kinabuhi. I-remove ang imuhang sobra nga pagsalig diha sa imuhang kaugalingon. I-remove ang huyang nimo nga pagtuo. I-remove ang inconsistent nimo nga prayer diha sa Ginoo. Ug ma-remove kini siya pinaagi sa mga pagsulay nga pagahimuon sa Ginoo sa imong kinabuhi
igsuon ning taknaa sa kabuntagon.